Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Exorcista. Sige Doris, ayo-ayo siyang biyahe o pabuton ko ang imong pagpalikinig tatlong sa buwan mga kasimanan kikan karon. Magkalaom ka, Premo. Adios. Na-energize kita ko, ang ni Doris karon. Natagbaw kita ko. Ug ang katagbawang lawas nun, dili garantiya sa tinud-anay nga kalipay, Eric. Ikaw, O, ako, Eric. unsay irik? Gaga ka man diyang madriha ka. Huwag mahinuon nga niya ka, aron dali lang kayo alang ka na ako ang pagpatay kanimo. Makaako ka di ay pagpatay sa imong baguwang, sama sa imong pagpatay sa imong amahan, ha, Eric? Di ko si Eric. Ako si Franco. Franco Castillo. Nakasabot ka ba? Ikaw si Eric ug kana ang matuod. Ang apelyido nga imong gida, apelyido sa mga tao nga nagsagop kanimo. Ug aron mo tuo ka. Tanawa kining akong gikuptan. Ang ako ka ng kwintas. O, ang imo kining kwintas. O kining lain, akong kwintas. Managsama sila og disenyo. Og nasayod ko nga ikaw si Eric Franco Castillo. Masalo ako ninyo mga manghod. Aban kinahanglan nga buhaton ko kini. Aron ka mo mabuhi og makabaton og maayong kaugmaon. Manang. Manang. Diyos ka nimo dong, Eric. Akong pangitaan ang dapit si Dong Ray. Manang. Manang. Og tagtuo ka maluoy ko nimo ha? Magwang nga way hinungdan. Sige, patsa ko. Apadak ko ang akong pagtuo nga luyo sa imong kadautan, Eric. Ada ang gihapon ang imong kaayo. Animal ka. Animal ka. Untagi ko ng imo mga pagmaymay diha. Kay kung dili. Nga naman, imo kong patsyon. Unsa man. Di ka mo bawang. Kat pusidon ko ikaw. Ha? Madring way hinungdan. O sige, niya namang cute ko, Eric. Ako pang gidulit ang akong agtang sa sumbuhan ning imong pusil. Sige, patsyan ako. Patihan ako. Kiniman ka ha ang maghatag kanimo og kalipay. Sige na! Sige na! Panuway. Panuway, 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 panuway! Shit! Utang buot pa. Hawa na. Bahawa na, pahawa na. Huyaw na pagpakita pa ka na ako. Kaysa sunod na itong panagtapo. Impas ka na. Impas ka Sige, na. pagkana bahita po. Ako katapusang hangyo kanipo. Balik sa Ginoo. Kay dili buot ang Ginoo sa kamatayon sa usa ka taong makasasaha. Adios. Makalagot, makalagot, makalagot. Makalagot, makalagot. Ah! Ah! Mga igsuon ko diha ni Kristo, aniya kita karon, nagkapundok
aron sa ingon atong saksihan ang duha ka mga panghitabo. Atong pasalamatan si Father Amaro sa iyang pagpangalagad dinhi. Ingon man, atong i-welcome ang atong bag-ong kura nga si Padre Benjamin Arnado. Ug nang hinaot ko nga ang inyong pagbulig nga gihatag kang Padre Amaro, iniusab nga gihatag kang Padre Benjamin. Sa tanang higayon, dalaygon ang Diyos. Ato nang sugdan ang kasaulugan. Ave Satani! Ave Satani! Ave Satani! Ave Satani! Ave Satani! Ave Satani! Unsa kini ako nasudlan? Kahadlok ba din eh? Agios Lucifer! Agio! Agios Lucifer! Kahilom ug atong pabuton ang pag-abot sa atong agahon. Apan sa dili pa, atong ihalad ang dugo. Unsa ka ng babae nga naghod og lubos ito ma? Nidol sa may altar og gihubo niya kini og nihigdas siya. Dunay kalis nga gibutang sa iyang tiyana o dunay manok kapunggutan sa uho. Gisaod niya ang dugo ginamit ang kalis. Gibutangan niya kinig pino o giinom niya. O iya kinig gipasa-pasa mo sa matag miyembro. Ayaw ka handog, Doris. Dimdim sa dugo. Aron sa inyo, makaupot ka og gahu. Pero, premo rehadlok ko. Ayaw ka handog, Doris. Ako ang bahala kanimo. Nakasabot ka ba? Ano yung dugo? Na nakinig. Sige na. Prem, ako kining imnunan. Kana. Ako kining imnunan. Paminaw ka mo sa akong iksulti. Mangagin sakupan ko. Una, gikalipay ko og dako uyamot nga nakadani ka mo og daghan pang mga miyembro. Ikaduha, buot kong ipaabot ninyo nga sa dili madugay ato nang sugdan ang pagpanghasik sa simbahan ug sa tanang mituo sa akong kaway nga mao ang Diyos. Busa, kinahanglang mangandam ka mo. Matuman aga. Matuman. Ug karon, sugdi na ang fertility ritual. Ang ritual nga kinaham sa tanan. Ali, Doris, kita ang magparis. Oh, premo. Ave, Satani! And
that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!